Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyuon ko ang lahat. Karong ka! Buhi pa unta! Ikaw gang imong amahan ang sadaan nga namatay si Nita. Gibiyaan ka niya na akos makahimugso parang nimong animala ka. Busad ako kay mayroon na ako mabayana ka. Bisag tibo kinabuhi pa nimo day. Di ka pa makabaya sa kong pagbuhi nimo. Sa akong kahago nimo. Unya pukaw-pukaw ko nimo kay mangita kas imong kwartang gitono na akong buanga ka. Kahilas may tao nimo. Taparuson kayo ka. Pahawa niya. Pahawa ha? Usab niya, usab, usab! Usab niya ha? Ha? Kanang imong iya salbahis gyud kayo na. Gamay na lang yun og kami ang magkatrokis ana. Gusto masab si Tia. Dako kong utang kapabuton niya. Kunit ba tungod niya? Wa na sa punta ko karon ng lusing. Dili siya ang mangwenta kay iyaan siya. Kisa badeya pabuhi o ni gamay ka pa nga siya may igsuon sa imong inahan. Ay, ako no, silingan magimidaan ang imong iyan. Lahi gyud kay nagbatasan nitong imong inahan. Ngan nga igsuon sila, pilurahi ra gyud kay na sa batasan. Oy, kabuutan atong imong inahan Pero maulagi, sa kabuutan nailad in taon og lalaking minyo. Nagkaila ka sa akong amahan ang... Ay, dili man to taga dinhi. Kanang imong iyaan, si Susana mo'y nakaila, kay nagkatubang man na sila. Iya man tunggi, suong sa una ang lalaki. Wa di ay siya musultis pangan sa imong amahan. Wa, di na ko na siya gustong hisgutan ng pangan ni Papa. Kay maglagot siya. Imo mangguduntan ng katungod nga makaila kas imong matuod nga amahan? Ay, aoni. Uwami na lang una ning akong usa ka gatos. Ipalit nagbugas dito. May gani kay wa ko mulak kauron kay galain ang akong lawas. Ha? Ay naling nang ipalit na lang nagtambal. Ay may mga tambal na ko Gamita na lang na. Sige na, kitingalig. Madapatan ka na sabsway puangod mong iyaan. Salamat ng lusing. Ang kanagis akong kaon ay basta may adobo. Nya, parisa na soft drink. Kalamit. Hoy. Kamay ba ni mong mitpodista kong hiwa? Tunga ada ha, tunga. Tunga aron may kaso ka pa niyang parihapon. Hiposon ka ni sobra. May dalang ni, may makot-kuot ko niya gutomon ko. Pati sinay mga hiwa ay. Oy, itos lang mo maayo aron mo parat. Aron gamay ra kag sudan. Oo, Tia. Oy, tuod si Panyang ba? Bisor man ang anak small, ako siyang giingnan nga patabangan ka makasod og trabaho. Bisag janitress lang gud. Pasabmiton ko no kag bayudita. Ha? Kaklaro nagsigir makagha. O kakapay ba ni paminaw sige. Ha? Tia. Ato niya to. Aron makatrabaho ka nagtarong. Di kay magpaabot ka lang kumay magpalabada nimo. Di mo sa mahimong pasundon ta kakatabang. Kapila ra goy sweldo ana. Unya, wala ko tabang-tabang din isbay. Mas ba itong sa anak ni Panyang kay sa mall yun. Dako nagsildo. Unya, ang imong tanang sweldo, i-intrigar yun mo na ako, ha? Unya, ha? Ha, nasaan? Kaklaro, ana. Mabyuk, suslamian tampalungo ni mo, hanggok kag naong. Hinumdubi ko, ako nagbuhi ni mo, ha? Ug ako nakapasunod ni mong trabaho. Busa angay lang mo bawas ka na ako. Takasabot ka? Oo, Tia. Ing daw jas Panyang, ha? Nga mo advance ka kwarta. Bisag usa lang kalibo. Mahuwag mo lagi ka, anak. Sigurado na mga makabayad ka, kabe trabaho naman unya ka. Tia. Salamat taon.
Mato ni Ma'am Janice, magkasugod na kuno ko sa akong trabaho ug mga dawa. Briefingon pa kuno ko ug unya. Seminaron sa angay na kumuhaton. Pero may sweldo na. Malipay yun si tiya kung may bawas siya nga makasugod na dahin ko ugma. Pero, usa pa may ako ipliti. Nga gihatag ni tiya na ko nga kwarta. Ako mang nakamit pagpakuha og picture. Di na gani paigong akong kwarta karon aron ipliti pa uli. Maghinay-hinay na lang kong lakaw. Maabot na lagi ko. Daghanan ng mga pag-umpilting din sa syudad, uy. Mga tag-as kayo. Kung nakatiwas pa kong eskwela, tingali. Usa na ko sa mga engineer usab karon ni anang maumpilting. O baka ha? Usa na ko sa mga doktor sa mga inilang ospital din sa syudad. Ang tanan akong damgo sa una sa bata pa ko. Kutob na lang yun sa dam ko. Na-check-in ko na nga akong luggage. Pila ka oras gikan karon. Atuan sa bunya ko sa Singapore. 4 days. Plano ko untang i-extend nga akong pagpundo dito ron makalingalingaw kung may uban palang unta nga ko si Agkat. Oh. Oh. Si Eric. Hello, Eric, anak. Hey, Dad! Kumusta? Well, I'm fine, iyo. Niya ko sa airport karon. I'll be leaving for Singapore. Uban ba rin mo si Mami? No. Ako lang. Busy kay ngimong inahan. Mao di ay. Sige kong panawag, pero dili ko tubag. As usual, tuwan usab karon uban sa iyang mga amiga. Nag-ballroom. Natural, di ka madunggan ang bagting sa cellphone. May tuyo ka ba sa iyang mga inahan? Kuan, Dad. Dauntan ko kalawas nila sa Spain. May bupagpadadaan ko ni mo? My son, ano bang dili ka naman lang mo pauli diri sa ato? I need you to help me here. Dad, nahibog yung ka nga, dili na nagulinya. Eric, remember, why laing manunod sa mong negosyo ni Mami ni mo, gawas lang ni mo. You're our only son. Dad, Come home, son. huwag niya, unsa man. Ipaday ko pagtunghaw ko engineering, kay mauwi mong gusto. Construction firm is our family business, Eric. And I need you to help me with this. Ibaw ka, idanan ako, anak. And... Yeah. It's your fault, Dad. Nga ba ko sa may gihimon yung anak? Ang ito nga daghan meron. At sa ingon, magkailin-ilin ka. Kung dili gusto ako sa, may lain pang anak nga imong kapilian. But you were both too busy. Eric, Now, Dad, magpabot ko sa mga ipadala kong allowance, ha? May gusto kong paliton. anak, dili ka mahimo magpatuyan na naggastos sa imong kwarta diya sa gawas. Dad, sagot na. Ibang ko limitahan? Usapan niyo dagang kwarta. Nga bugtong naman ko. Kunya, mga tigwang naman mo. Eric, Kung mawa ninyo sa mami, I'll be the sole heir of your properties. Dili ko magkadadalig hurot anang inyong ibilin niya ng kudan. Eric. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!